Nakikita mo na ba ang mga kalaban? Lihok kayo na. Hoy, pulin na, kasi nagbawa kang insipset ka! Asig, set pera ba? Gusto mo na yung istorya ni mo? Ay, si Tiyo, nato ispat si Tiyo. Hoy, uyab ka na ikuan? Takara ka na. Asig, hawa dia. Alungan ako, kung matatawag. Ito yung respeto sa... Di Asa part. ma-advise nimo? Masulti na ko part. Ay, kay padul kayong klaro kayong bangag dia. Hoy! May istorya na ako ani. Wala, bata ah. Kani man god. Nag-inom ta, may istorya ang uyab. Inom. Uyab. Oh, tinawag na. Pag ganyan kasi, mag-inom tayo sa lihan niyo ng uyab. Si pangin ko talaga kayo dyan ba? Kasi masasabi ko sa inyo, ito totoo to. Masasabi ko sa inyo kasi, pag mag-inom tayo, inom lang. Uyab tayo dyan. Pagkubog lang. Pag mag-inom tayo tapos sa lihan ng uyab, pain ko talaga yun. Sinasabi ko sa inyo. Ito sinasabi ko sa inyo. Pag hindi nyo tigilan yung mga gawain, mga puta, patayin ko talaga kayo ba? Ini. Yun no kuha ka. Jason! Ayan na po! Kalinan! Kalinan! Ikaw. Hoy. Sayo. Hoy! Wala ka may kapaw! Kulang pa! Kulang pa! Aso karap! May lalaban? Anak pa nila day! Isin yung mas mong mama do? Ano man? Yung isin? Yes. Halo ante! Sure. Oy. Halo ante! Bunbun dire kakiat-kiat. Adi na ako ni side. Igat si Bunbun te. Reklamo daw taana siya. Wapor na to. Of course. Nang siguro tay. Legend ng YouTube sa to. Hello. This is our street, man. Mani mo ang kanto. Patatag sa ka. Kanawa do kung nabay sa kanan do. Pilon mantika. So, ang gitin. Naalagi ka. Ay, good balaka, good. Mua.
Naruto. Laina. Laina, oy.